namo ang Biblia ug uban sa basahon nga referensya nga dili kasupak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo tungod kay kini man mo ang gitudlo ni Master kanamo o padayon usab kini nga among itudlo nga na kaninyo. O kini nga kini nga nabati sa maong sibihan sa DYLA, magsugod kita sa alas 2 hangtod sa alas 3 ang takna sa kapunon sa adlaw lamang kana nga Domingo. Kung man usab sa uban nga dapit padayon diya po nato kana ang bati sama dito sa DXKO sa Cagayan de Oro City, padayon kana sa oras alas 12 hangtod sa alauna ang takna sa kapunon sa adlaw Domingo nga gibalaw usab kana sa atong mga kaigsunan nga mga ibinghista o ministro ilabi na sa atong executive and vice president sa magtulan Reverend Charles. Alang sa kasayuran din sa tanan ang atong programa sa mga dinidapit sa DYLA, aduna kini duha ka hugna. Ang unang hugna alas 11 hangtod sa alas 12 ang takna sa kapunot sa kautuhon sa adlaw gyapon kana nga Domingo nga din dumala kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio uban sa mga kaigsunan nato nga mga ministro o ibanghilista. O inguman usab sa uban nga dapit sanglit ang atong programa mikabat naman kini sa 29 ka mga radio station ang nasudlano sa pinaagi ni mga langitong lamdag sa ginabuhi ubo sa pagpaningkamot kana sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie Eugenio o sigon sa uban sa gialigar sa atong usa ka igsoon kanhe nga karon wala na lugar siya sa maong pagtulunan si Mr. Aquilino Valencia nga nabungkag daw ang mga membro gumikan daw sa pagdala lugar sa atong executive and vice president sa mga pagtulunan si Reverend Charlie yun yung nabungkag daw matud pa niya tungod lagi sa mga rason nga mintra daw ang atong executive sa kanang politikanhong mga kalihukan pero sumala sa mga iyang mga aligar usa kana kadakong bakak mga magsunan kay miabot mikabat na gani og 29 ka mga radio station unya mingon ka nabungkag ang pagtulunan na mo na kana sinayop nga mga kanang pag-akusar tali sa atong executive o among executive sa maong pagtulunan. Busa ingon niya na ang mga aligasyon sa atong kaatbang nga si Mr. Aquilino Valencia. Busa sayop ka na mga mahal namo nga makaigsunan. Busa agig paghatag nga pagbaybulo nga sundan ninyo kanunay ang mga programa sa PBCM aron sa tinguha ngayon na may baluan ninyo ang dugang pang-impormasyon labi na ang doktrina nga giluwatan usab sa pagtulon ang PBCM nga kibarugan. Musa pangmusta sa tanan nga mga kaigsunan dinhi sa dapit sa Visayas area sa atong chapter number 35 branch number 35 sa atong chapter Chapilo Sibilia uban sa mga membro nila ninang Suping Perolino, Sister Mar Igunia o iuman nila ni Comedis Igunia, ni Brother Panta o ni Lucy Panta, nila ni Sister Lucy Panta o iuman ni Sister Janice Valenzuela o ni Sister Ivy Valenzuela, ni Brother Dennis Gonzales o sa mga kisunan diya sa Bangbang nila ni Brother Manolito Doroy o sa tanang mga kisunan nila ni Brother Nasar Gardiano diya sa may Mandawi o gihuman sa ato di ay mga kaigsunan nga pagpasalamat usab sa ilang mga suporta sa atong programa para mahatagan ug makapadayon kini sa kanang atong pag-alaga dinhi sa kanginan. Salamat kaninyo mga kaigsunan sa inyong mga kanang suporta kay kun wala mo dili kita makapadayon sa atong program dinhi sa mao nga istasyonan sa DYLA. O ako usab nga gipasamatan o gipangmusta usab ang mga kaigsunan diha sama dito sa Bugo nila ni Brother Junilo Bintulan
uban sa iyang Vice President Brother Berto Inot. Daghang gyapon salamat sa inyong suporta diri sa atong programa Brother Bintulan o Brother Berto Inot. Ug sa tanan ng mga kaigsunan dito dapit sa Carmen, Bohol, pangusta gyapon sa mga opisyalis diya sa atong chapter diya sa Bohol ni Brother Longlong Divino og sa iyang bay si Brother Gregorio Painagan uban sa mga membro o mga opisyalis diya nga tanan. Kumusta na lang kaninyo? Og laki pusab di nato malimtan ang atong mga Facebook subscriber og salamat usab sa inyong pagsunod sa YouTube. Masalamaton gyapon kami sa inyong pagsunod diri kanamo og inyong mausab sa ato diyang mga kaigsunan diya sa Estados Unidos sa Amerika, sila ni Sister TC Kulihat og ni Sister Peterson, no? Og ni Brother Nick Nicodemos o Nick Jeremias diya sa mao nga dapit. Usa kini ka mga mainiton nga pagpamusta gikan kanamo nga nagpasalamat usab kami sa inyong mga makugihon kaayo nga pag-support sa maong programa sa PBCM. O karon ang akong tema nga pagadado, no? Sanglit ako raman isa kaya nga atong igsuon nga si Brother Cesar Patio tuman siya ngadto karon sa atong main office. Sanglit doon na siya yung mga importante usab nga giasikaso dito nga sa mga dapit. Busa ako na lang o ako lang uda karon ang muhatag kaninyo mga pagpamatuod ginigamit na mo ang Biblia ug uban sa mga basahon nga referensya nga dili supak sa Biblia. Kini ang kanunay namong ikaalagad nga na kaninyo. O dili man ikalimod nga sa atong pagpamatuod dunay mga tao sab nga misupak niini labi na kaning ang misupak usa kini sa atong igsuon kanhi kay dili man ninyo siguro hibalo mo kun sa estado niining usa ka tawo karon nga kanang mial kontra sa maong pagtulunan labi na ngadto sa among chief minister o executive ang Vice President sa mga pagtulunan kang Reverend Charlie Busa, mil kontra ni siya si Mr. Aquilino Valencia gani dugay ko ning gikauban dinhi sa mao nga studio sa among program niadtong 2005 up to 2010 kay pagka 2010 gi-expelled minister man ni siya sanglit tungod sa duga sa mga panghitabo o tungod sa mga gipang buhat niya nga kanang supak nasa kasuguan o kabut-aon lugar labi na sa executive and vice president murag dili na siya mo palo ba kung unsa man ang doktrina nga nasugdan lugar sa kanang among executive nga tungod kay ang among executive mo man mo ay nagpalig-on sa mga doktrina ubos usab sa pagpanalangin sa among langit no ng magtutudlo Divine Master Tomas di Senior gani gisupak man kini niya tungod kay alang niya sayop ang pagdala o pagdumala sa among executive niya usa ra ba sa iyang mga aligasyon nga kanunay niyang hisgutan nga tungod daw sa wala pagsuporta niya lugar ngadto kang reverend sa politikanhon nga kahiliukan mo daw hinungdan nga gi-expel siya tungod kay nagkuyog-kuyog daw siya sa kanang mga politiko labi na katong mga ni atbang o ni Alcontra ni Reverend nga kanang mga PBC musab kato ang mga maong kasaysayan nga ni Alcontra kang Reverend busa matud pa niya siyang aligasyon mo daw nga gi-expelled siya as a expelled minister pero alang sa kasayuran nimo kay dugay man gitang nagkauban dinhi sa kanginan dinhi sa studio sa panahon sa atong programa wala ka kun na-expelled bang ka wala ka gi-expelled sa atong executive minister kang Reverend Charlie Pinagi kay wala ka mo hatag og ayuda o suporta niya sa iyang politikanhon nga mangkalikuan dili ka na ngano nga na-expelled ka tul kay
ang mga doktrina nga iyang gipalig-on imo namang gisungag na nimo ang mga doktrina nga siya mo ang nagpalig-on ini. Gani dili man nato kanang saksi man jud ka nga sa panahon sa diya pa gani si Master, kung imo lang unta ni nga kanang dawaton, siya man mo igibinlan sa kanang gitagaan og katungod nga ang mga tao anha ibilin kang reverend. Niyaw, asa na ko nagikuha ke? Gani ni balo man ko nga nasayod usab kanini kay kanang mudawat man kanining basahuna kay si Master sa una sa diha pa nakauban pa nato iya man ning gipanagna nga mabot ang panahon nga ang kanang naanaon niya kitay libro nga basahon para lugar sa Espiritu Santo nga kasaysayan iya na ning gipasiuna ug nakabati ka ng mga ebanghelyo ni Master. Pusa kung asa lugar ni nako gikuha nga si Reverend maog gibunlan sa tao mo na nahibuong kung anong dili nimo ni pagadawaton imo ni siyang gisupak. Tun kay matud pa din hiyo, ako lang basahon kining kasaysayan sa Espiritu Santo uban sa kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Senior. Kani nga basahon mga kaigsunan. Ug kini sa unang panahon gidawat ni Mr. Aquilino Valencia. Wala ni siya ingon nagsupak-supak nini karon mo lang na iya nang ginigar nga matud pa inyo lang na nga mga rason para i-suporta sa inyong mga gihimo. Sayop ka na, Brad Valencia. Kay kaning mga basahuna mga uni ang mga ebanghelyo no Master sa una. Muni giingon giskutan ni Master nga mugbot ang panahon nga naon niya na ikaw galingong libro ang PBCM nga nagpamutuod ta sa Espiritu Santo. Muni. Usa nang hinaot ko nga unta imo bang hinuktukan ba? Di man kumutuo nga kuan kanang kuan jud ka supakirog jud ka gani nabibalo ka kung sa ang imong estado tali kang reverend sa unang panahon lunod patay gani ka kung naay mo pasipala ni reverend karon naman lang nga ninani ang dagan sa sistema nga kanang may alkontra ka na niya di na ka mudawat timani ganaw sa paglakaw ni Master sa pagpahulay ni Master nga 2004 unya biabot ang kaguliyang ikaw manggani mo'y perting na ning kamot nga ang mga tao mahupay ang ilang kasuko kang reverend sakto bitaw na imong gisulti pero nangutana kung anong inaani ang dagan sa sistema sa imo karon nga paglantaw ngadto kang reverend nganong imo man siyang gitratar sama sa mortal nimong kaaway di ba ka di ay mahadlok unya ni Master nga panilngan ka kay labing tinuod ng Brother Valencia nga kun nahimo man si Reverend nga ingon nga mo'y leader nga gilantaw karon sa mga tao tungod kay si Master pod ang nagtugon niya na usagani gitugon niya na si Anas nga katong kanang rondalya akong basahon kining nakasulat sa dingon ko na nga mga kasinatian uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao Divine Master Tomas D. Senior dinhi sa page 15 sa kapitulo 1 versikulo atong pagabasahon versikulo 14 hantod sa 16 muni ang akong ikuan nimo Brad Valencia gingon sa makadaghan nga panahon sa dihang mamauli na ang mga tao pagkatapos sa ebanghelyo ni Master nga iyang ipaulahi pagpauli ang mga sakop sa rondalya matud pa bersikulo 15 gingon matud pa gingnan niya si Anas mulakaw rabako di apan ni si Master ani wala pa siya kalakaw dili man mahimo nga dili ko mulakaw pero sa akong paglakaw respetuhi baya ninyo si Luloy mo na si ang executive chief minister si Reverend Charlie respetuhi baya ninyo si Luloy kumulakaw siya matod ni Master ngadto kanila katong mga natambong sa maong ebanghelyo unya Anas taura si Luloy Charlie respetuhi kay mulakaw rabako ug siya ang akong binlan
tugon ni Master ngadto kang Anastasio Kularte nga di leader sa Rondalia. Kinsay binlan ke ngadto sa mga tao, wala ibilin sa uban, wala ibilin Makarayo, wala ibilin ni Dani Nakwa, ni wala usab ibilin ni Pedroso, wala usab ibilin nimo. Kundili ang gibinlan mao si kanang Luloy o Reverend Charlie. Muna, ning anong dili man ka kanang mutuo ani nga pagbili ni Master, paghatag og tugon ni Master ngadto kang Anas. Nganong imo maning gisupak, ngani imo pang gitamas-tamasan, pangamas-tamasan og sulti nga matupad nimo kun imo matupad nimo kanang tikasiro magdalag pamatuod. Nyaw inyo ning sigon sa kanang gi kuan ni Ake, sigon sa iyang gi kanang gihatag nga paghulagway ngadto kang pag-akusar sa kang Reverend Charlie. Ingon niya taliwala nga si Master nag-ingon nga tahura o respetuhe, pero kini si Aquilino Valencia wala nawala ang iyang respeto ngadto kang Reverend Charlie. Ingon niya na ang iyang sistema nga mga reaksyon dili na mutahod ba, mabuti hinungdan nga gi-expelled siya gumikan sa iyang prinsipyo nga dili na muila ug dili na mutahod sa kanang leader nga gibili ni Master nga mao si kanang Reverend Charlie. Mo no, pamatian ninyo ang iyang sulti. Usa kini kataong tikasan. Tikasan. Nanikas niya sa pagpamatuod sa Dios. Bakakon kini ang dako. Bakakon siya, bakakon ko nung dako. Charlie. Tiyaw mo na, kinisulong sa tikasan, limbong hiros, bakakon ning dako. Karon kay imo man ang giakusar ni Reverend Charlie nga bakakon. Unya kay bakakon matud pa nimo ay kuging na nga ikaw nakasultig bakakon ni Reverend Charlie, samtang si Master miingon mitugon ni kanang Anas Kularte tahura respetuhe ug tahura ninyo si Luloy kay siya mo akong binlan. Karon kay siya man ang gibinlan, kay gibinlan niya kay nakita ni Master kung unsa ang sinseridad ni Reverend Charlie, unsa siyang mudipinsa sa mong pagtulunan nga iyang gibilin, nga siya mo si Reverend Charlie mo'y nagpalig-on sa doktrina niini. Busa gita saligan ni Master si Reverend Charlie nga mo'y binlan o gitugon niya si Anas Kularte nga parespetuhan niya si Reverend. Pero ikaw para nimo bakakon nga manulti tikasiro. Unya asa may tuan sa tao ani kay ikaw nagsulti nga imong gipagkabakakon kanang si Reverend ug si Master. Ay kung ingnake nga si Master wala siya may balo nga bakakon di si Reverend nganong iya maning mo iyang gisaligan sa tao, di ba mahibong ka nganong nainana ang sistema no. Kana usa kanang imong kanang hunaon ba ay kung ingnak ikaw na inasakto unya si Master mo nasayop kay mihatag siya tugon nga mo'y binlan ng tawana unya tapos ang yang binlan usa di na kataong kanang tikasiro matud pa nimo bakakon limbungan una imong naunaon kay bagayo busa karon kung mingon ka man nga kanang pulong Reverend kay mo man ay kuan kayo bugat kayo nimo ba lugar di na nimo madawat ba nganong nahimong Reverend wa di ka kay balo nga sa wala pa na may tabo nga si Master mo ay naghatag og titulo ni ana niya basahon ako kining giibanghilyo gyapon sa mong basahon nga gibasa nako makasinatian sa Espiritu Santo uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao kining kasaysayan nga nitabo tali nga sa una nga kanang gisugo sila pagpaibanghilyo niya nga matud pa ni Master sa kapitulo 1 bersikulo 72 na sa pahina 10 giingnan didto matud pa ni Master ngadto kang Charlie Yunio nga matud pa
dinhi nga katong kasaysayan nga nga matud pa nga sila si Vic, wala na dinhi atong basahon nga si Vic gani nga gipaila ni Master si Luloy o si Reverend nga maoy muhimo sa kapang pag-ibanghelyo dito sa stage dinyo nga matud pa sa page 2 gingon din sa pahina 2 versikulo 10 sa kapitulo 1 sa tuig 1984 pagkanaog ni Master sa balawod sa Prester 10 gingnan ni kung ni Master nga magwali dito sa stage matud pa sa statement ni Reverend Charlie Conluloy o paghuman daw nako og wali si Vic na pod dayon ang musunod apan sa dili pa daw muwali iya sa akong ipaila sa katungdanan nga Reverend mo na unya mo to nga paghuman nako og wali kay giingnan man ko ni Master nga si Vic musunod nako akong gipaila usab si Vic nga Reverend Vic Masonggat kay sa pagsabot nako ingon si suma sa istorya ni Reverend Charlie tawgon basta magwali tawgon og Reverend pero nasuko si Master yana nganong nagbutbuot siya pagsampit pagpaila ni Vic og Reverend ngingon siya dinhi sa bersikulo 15 gingon matud pa dili walay lain nga tawgon og Reverend ikaw ra gawas pa nako gawas pa ako ray magtudo 15 tawgon og Reverend busa mo na ang kasaysayan ang pulong Reverend si Master mo oy nagpasiuna ani paghatag og titulo ngadto kang Luloy o Reverend Charlie ang mao ang executive nga naman tungod kay siya mo oy gitagaan og katungod ni alang sa pagdumala sa mga tao. Nay naksi si saksi pagyod si nganong gihimo na ni Master nga siya mo gihimong chief ug labaw sa tanan nga ibang lista o Reverend. Tungod kay matud pa sa nakasaksi nakadungog sa sulti ni Master kaniadtong tuig 97-98 nagwardya si Edito Saltaren mao gyapon nga basahon mga kasinatihan uban sa Espiritu Santo nga nagpakatao sa pahina page 4 unya bersikulo 28 kaniadtong tuig 1997-98 nagwardya si Edito Saltaren sa may dapit sa informasyon igmisgot si Master ngadto kaniya may tungod sa iyang anak nga si Charlie Eugenio nga mao ang chief minister. Giingnan niya nagsakubildo pag istorya ni Master siguro siyang kanang gisulti ni dito loy unsay hinungdan nga ang proseso na kong anak mo'y akong gikuha nga labaw sa tanan nga mga wagwali kay dili ko gusto nga may tabo pa ang pag-usab ang nahitabo kang Kristo ngano nga ang akong proseso nga anak mo'y akong gihimong labaw sa mga magwali kong chief minister kay bisan magkinaunsa ang panghitabo ang akong anak, akong dugo, mulaban gayud ug yud na sa amahan kay kung dili prosesong anak may taybo gyapon nga sama kang Kristo nga may maghudas lang gyapon mo na ang tinuod nga kasaysayan busa mo na hinungdan nga si Reverend mo nahimong kanang leader nga gila karon kay siya mo ang chief minister wala na ihatag ni Master sa uban wala na ibili ni Master sa uban kay unang-una mo na gihugot nga gitugon ni Master ngadto kang kularte nga ipatahod gayud si Luloy kung nga mo na si Reverend tungod kay kana siya maoy binlan niya sa mga tao kay mulakaw siya muna unya dili ni mo na dawaton imo pang gipabakak imong gipakabakakon si Reverend nga mo'y gibinlan ni Master si Master gani nagatag ganig sugo nga binlan siya kay nakita ni Master nga kanang iyang tao dunay dignidad nga dili mamakak dili magsultig mga hinangdaw nga pagsulti nga ikaw nanuoy mo akusar nga bakakon asa may labaw ninyo asa may tuwaan ninyo ikaw nagsulti nga bakakon og si Master nga nagbili ni Reverend Charlie nga maoy mahimong leader sa mga tao diha sa PBCM. Munay sayop
nga imong hinuktukan kay asa pa gyud nga imong sayop nga matud pa kami mo'y matud pa imo pa nang gipasangil mo niya kini gingon din nimo kung ato kining ang pag-ingon ni Master, pag-abot sa 2,000, akong buhian ang daotang espiritu. Kanang daotang espiritu naa na ba na sa kaniadto? Ha? Naa na ba na kaniadto? Basahon tao sa ning nakasulat sa Isaias, Kapitulo 19, versikulo 14. Ang espiritu nga masinlaypon, gisagol niyo ba diya sa iyang tiliwala o gipasalahan nila ang Ehipto sa tanan nilang bulaton. Ingon sa usa ka taong ubog nga nagasamparay diya sa iyang sinuka. Timan-an ni Morone, timan-an ninyo Hebrew Saba, timaan Ronald Kanyaman, Rene Telebrico, kinsa pa man kuyog nimo. Labi na si Loloy wa anong naman ka taon nga muwali, ha? Kay magsultig yama-yama, di ba? Yama-yama ninyong sinutan. Para asa man na? Sa dautan ka na? Naanay ninyo. Rone, Cesar, Samuel, naanay ninyo. Wala na ako. Ano man? Pamang kung magyama-yama ang pagsulti. Pamang kung magyama-yama ang pagsulti. Kaya mo na nga namasangil nga siya nga kanang kami kuno nagyama-yama kunog sulti na kuno na munang espiritu nga dautan nga matud pa niya nga nagigamit niya ang nakasulat sa Isayas nga iyang gikonklusyonan nga naani ninyo kay bisan pa sa unang panahon daan na ang Dios naghatag og naghatag kuno og espiritu nga dautan ngadto sa mga katawhan kay iyang gigamit ning 19:24 ay 19:14 ang espiritu daw nga masalaypon gisagol kuno sa Dios taliwala sa matud pa dinhi sa atong mabasa gingon niya ang espiritu nga masalaypon gisagol ni uba diha sa iyang taliwala o gibasalaag nila ang Ehipto sa tanan niyang buluhaton ingon sa usa ka taong hubog daw nga nagasamparay diha sa iyang sinuka una naani ninyo wala ni nako kamo Rone nganlan niya Telebrico Gibbs Rizaba kinsa pa to nga na dito apel na si Reverend Charlie unya apel na si Cesar Patio o apel na ikaw Samuel apel ko ani karon nganong napel nga nang nani ninyo di ba nagyama-yama mo ug sulti kay ningon si Master paabot sa 2,000 akong wian ang mga daotang espiritu ug musulod na ba ninyo pagbantay mo unya sa diyang masugdan mailan mo ana sa diyang naa ninyo ang sulod niya ng daotang espiritu kay magyama-yama mo og sinultihan unya di konklusyon diya siya kamo ni apel mo ani kay ingon god nagpadala god ang Dios og espiritu nga masalaypon iyang gisagol matud pa gisagol ni Jehova nga Dios diha sa iyang taliwala o gipasalaag nila ang Ehipto sa tanang bulaton ingon sa usa taong hubog daw gipasalaag sa taong hubog nga nagsamparay daw diha sa iyang sinuka siguro iyan gikuha nga kasaysayan kay bisan pa kuno sa unang panahon sa kanipalundaan na ang Dios naghatag og espiritu nga masalaypon ngadto sa mga tao gisagol niya karon susihon ta kining espiritu nga masinalaypon nga gisagol ni Jehova diha sa iyang taliwala ug gipasalag niya ang Ehipto sa tanan niyang bulaton gipasalag ang Ehipto sa tanang bulaton ha ngadtong espiritu nga masinalaypon nga gisagol sa Dios ngadto sa mao nga katawhan nga gipakasama ang Ehipto sa taong hubog nga nagasamparay daw diha sa iyang sinuka kinsa man ning espiritu nga matud pa misinaypon nga gisagol lugar sa Dios
aron sa pagpasalaag sa ito. Niya una atong ipaibabaw pagbasa, mugawas ang resulta niini. Nga matod pa din sa bersikulo 13, unya atong ipadayon balikan ang 14, gingon diya. Ang mga prinsipe sa Suan, usuan, nangahimong mga buang. Ang mga prinsipe sa Memphis pod nang gipanaglimbungan ang Ehipto, nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay, gipasalaag nila kadtong mga espiritu nga masilaypon nga gisagol sa Dios ngadto sa mga katawhan aron ngadto sa mga katawhan nga mga Ehipto o mga Ehiptoanon nga mao nga aron nga nakapasalaag o gipasalaag ang Ehipto niadtong panahon na mao ditong mga espiritu, mga prinsipe sa usuan na naghimog mga nangahimong mga buang daw. Ang mga prinsipe sa Memphis pod motoy gipanaglimbungan ang Ehipto, motoy naglimbong sa Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipangsalaag nila. O pag-iskot og Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang sa iyang mga banay gipasang nila bisag nagtuo po ni Aquilino Valencia nga si Kristo siguro na kay si Kristo Episo 20 bato man sa pamag-ang, dili na ang buot gipasabot si Kristo mga kaigsunan. Kaya lang sa kasayuran ninyo mga kaigsunan o Mr. Aquilino Valencia, ang Biblia dunay pariha og mga pulong nga gigamit, pero managlahi ang kahulugan niya na parehaan niyaning gisgutan nga prinsipe, ang mga prinsipe sa Suan naghimog mga nga nahimong mga buang nga ang mga prinsipe sa Memphis pod na gipanaglimbungan nila o gipanaglimbungan ang Ehipto nga mao ang bato sa pamag-ang nila, bato sa pamag-ang daw nga iyang banay gipasalaag nila. Busa managlahi ang bato sa pamag-ang nga mao si Kristo nga gipamutang dito siyon, lahi pod ang bato sa pamag-ang nga mao'y naglimbong diya sa Ehipto nga matud paghihatagan, matud paghisgutan nga bato usab sa pamag-ang, lahi ang kanang kahulugan ba sa gigamit nga pulong sa Biblia. Busa mo na ang sistema sa Biblia. Mao kana sila ang giingon nga mga espiritu nga mas sinalaypon nga gisagol ni Yuba taliwala, matud pa gisagol ni Yuba diha sa iyang taliwala ug gipahisalaag nila ang Ehipto sa tanan niyang buluhaton ingon sa usa ka taong hubog daw nga nagasamparay diha sa iyang sinuka. Gipakasamag hubog ang mga tao, mga Ehipto o mga Ehiptoano ni adtong panahon na pinaagi niya ng mga prinsipe sa Suan nga o prinsipe sa Memphis nga mao kanay naglimbong nga gipanaglimbungan nila ang Ehipto. Mao kana sila. Pero kana kay sila man mao kanang mga tao nga gisgutan nga matud pa sa Biblia mga prinsipe sa Suan. Ang prinsipe mao man ang mga leader, pangulo na kay asa magkamangitag prinsipe nga walay mga sakop. Di ba natawag na silang mga pangulo basta prinsipe mo na. Karon katong mga kanang gisgutan nga dautan nga matud pa gisagol sa Dios nga mao nang gipatalaag nila ang Ehipto sumala sa atong nabasa sa paghimo niadto nga gipasalaag sila kay dunay mga kanang mga tao nga nagpasalaag laki kani mga kanang gingon nga espiritu nga masilaypon mo man ang mga prinsipe nga gisgutan sa Biblia, prinsipe sa Suan o prinsipe sa Memphis nga mo ni nakapasalaag ngadto sa mga kanang sa Ehipto nga naglimbong sa mga Ehiptohanon. Kana bang sa paghimo lugar niya na nga nalimbungan sila kay dunay mga minglimbong kanila nga gipakasama nga mo hinungdan nga matud pa sama sila lugar sa taong hubog nga
nagasamparay diha sa ilang mga sinuka, mga mahal namo nga mga kaigsoon. Ay unsabay nakapahubog anang maong mga katawhan kanang Ehipto nga gingon nga gipatalaag sa gipasilaag sila tungod kay nalimbungan sila. Usa may nakapalimbungan ang ano nga gipakasama man sila kanang usa ka taong hubog nga nagasumparay. Hubog ba nakainom ba ni sila bino nga kanang real nga bino? Idili. Ang nakapainom niya na hinungdan nga nakasumparay sila mga kaigsunan sama sila sa taong hubog. Matod pa din ni sa Isayas 51 kay gamit niyang ake, pero di konklusyon nga walay pagsusi kung usa o kinsa kanang maong mga tao nga diha gisagol nga gisagol sa Dios ang espiritu nga mas nalaypon diha sa aron sa pagpasalag sa Ehipto. Diyaw? Kung kinsa ka na, unsa ang nakapahubog niya ng maong mga katawhan. Diyaw? Sa Isaias sayang kapitulo 51 versikulo 21 inyong patalinghugan mga mahal namo nga magsunan. Busa pamati karon kini ikaw nga sinakit ug hubog apan dili sa bino. Sa katudi ang mga Ehipto nga na gipasalaag nga nalimbungan niadtong mga prinsipe sa Suan o sa Memphis, prinsipe sa Memphis, katudi silang nga nakapahubog kanila tungod kay kito sila dili day itong mga bino nga real nga bino kun dili mga sinakit sila. Busa mo hinungdan nga sama sila hubog kay gipasalaag sila. Gilimbungan gud sila niadtong mga prinsipe o prinsipe sa Suan o prinsipe sa Memphis. Busa dili diay ang nakapakubugan na dili diay katong bino nga real kay matod pa sa 21. Busa pamati karon o pamatia karon kini ikaw nga sinakit og hubog apan dili sa bino. Katuday dili na bino ang ilang hinungdan nga nagsumparay sila o sa pinday. Kudili ang pagsakit di ay nila yadtong mga prinsipe o pangulo niadtong panahuna nga gipatalaag ang Ehipto niadtong panahuna. Karon kay doon na may mupatalag mo katong espiritu nga masalaypon kay sa atong nabasa nato ganina sa 19:14 mo man na ang gisgutan nga espiritong masinalaypon nga espiritu nga gisago lugar sa Dios. Unya gingon yung ake nga kamune. Unya ang ilanan magsulti mo yama-yama. Kay mo na gingong master sa 2000 kanang iyang ibuhian ang datong espiritu. Tanawon talang ron kay og kami bagyo de. Imo malan ng konklusyon ato pa ning gitris og kinsa ni sila. Karon kinsa maning mga maong mga pangulo o nga mooy kanang naghatag og kanang nga masila pagpatlaag ngadto sa mga Ehipto o Ehiptohanon ngadtong panahon na kay mao na ang gisgatutan sa Biblia nga gipakasama silang hubog sumala pa sa Biblia. Unsa maning kining mga prinsipe o prinsipe sa Suan o prinsipe sa Memphis nga maoy naghatag og nagpakatalaag sa Ehipto. Kinsa ni sila? Kay kanang prinsipe mga pangulo ba na? Leader o pangulo. Kana ba ihatag bang paghulagway mga malnamo nga makayusan o kinsa ka unsa kanang maong mga o kinsa kanang maong mga pangulo niya? Basahon ko ang Isayas. Yatag ka na, gitugaan ka na, unsa ka ng mga pangulo nga mo'y nakapasalaag o gipatlaag nila ang Ehipto niadtong mga panahona. Yaw? Sa Isayas sayang kapitulo 9, versikulo 15, ang atong pagabasahon, ingon ini. Ang ansyano ug ang tao nga halangdon siya mo ang ulo ug ang manalagna nga nagatudlo sa kabakakan siya mo ang ikog.
ansyano daw na. Pero sa dili pa na, sa wala pa na, katubang gipatlaag nga mo ng Ehipto, matud pa katubang mga sa diyang mga dunay mga nipatlaag ato nila mga kaigsunan, duna ba'y nahimo ang mga kanang mga Ehiptohanon ni ato nga dili sila mapasalaag o patlaag, nga dili sila malimbungan. Wala gayod sila mahimo nga buluhaton ni adto nga nahimo nga ilang mahimo adtong nga dili sila mapasalaag mga maigsunan. Kay matud pa dinhi sa 19:15 atong basahon pagbalik, ingon din sa maong bersikulo nga wala matud pas bersikulo 15, wala na bisan unsang bulaton daw alang sa ito nga mahimo nga ulo kun ikog palwa kun banban, walay nahimo. Sa diyang na gipadala sa Dios ang mga espiritu nga masinalaypon nga gisagol ni Yuba aron nga may salaog mapatlaag sila, malimbungan sila niadtong panahon na nga sa diyang niabot kato sama lugar ang tao ang Ehipto, sama lugar sa taong hubog nga nagasamparay sa iyang sinukang. Usa katong mga bulatona walay bibisan kinsang bulaton alang sa ito nga nahimo, walay bisan usang nahimo kun ikog, kun palwa, kun banban. Muna ang kasaysayan ni adtong panahon na mga malnamo kayson gani gitagna budto sa pag-abot sa panahon nga wala na unya po'y mga kanang mga mulutaw nga kanang mga ulo o pangulo o ikog usang nga kanang dili pagaputlon na kung matud pa sa atong mabasaw sa bersikulo 14 atong ibaba pabasa, tungod nini pagaputlon ni Yuba gikan sa Israel ang ulo o ikog, ang sanga sa palma o ang kawayan sa usa lamang kadlaw. Gitagna to nga kadtong mga panghitabo nga mga pangulo ni adtong nga mo'y ni pasalaag ni adtong panahona sa Ehipto nga wala na unyay mga pangulo o ikog nga dili pagaputlon, nga konsensya po ng mga pangulo nga gisgutan. Matud pas bersikulo 15, ang ansyano ug ang tao nga halangdon, siya mao ang ulo ug ang manalagna nga nagatudlo sa kabakakan, siya mao ang ikog. Katudi ang pangulo nga gingon nga pagaputlon mo ditong mga nalagna nga nagutudlo sa kabakakan ug siya pod mo ang ikog. Mga bakakon di ato silang mga manalagna nga mao'y nakapahubog ni adtong mga Ehipto o Ehiptohan, mga katawhan nga mga Ehipto o Ehiptohanon ni adtong panahon na nga pinagi silang pagtudlo, nahimo na nga hubog sila sa ilang gitudlo nga mao ka ng pagtudlo nga kabakakan ang gitudlo. Mga malnamo nga makaisunan munay timan-an sa tao nga doon na po dahil mga leader nga nagpasiatab nga sila mga alagad sa Dios o mga sulugoon sa Dios, pero ang tinuod niya na dili sila matuod nga leader o pangulo o mga sulugoon sa Dios. Kay matud pa sa atong gibasa kinsa ng mga pangulo ang gisutan mo kana ang mga ansyano ug ang tao nga mga halangdon, siya mo ang ulo ug ang manalagna nga nagtudlo sa kabakakan, siya mo ang ikog. Nya gitagna nga wala no ni pangulo o ikog nga dili pagaputlon, di ba? Atong gibasa ang kuan bersikulo 14. Musa kanang pangulo diha, mo kanang mga ansyano nga mga manalagna nga nagtudlo nga og kabakakan, dili kamaturan ang gidala nga gitudlo. Ingon ni ana mga malnamo kay igsoon, busa mo kana nga bantayan ka na sa tao. Kay nining panaw ko nakaroon dunay mga tao sa nagpasiatab nga sila daw gisugo ni Master kinsa na. Usa na ni atong higala o atong kauban kanni nga gisugo daw siya ni Master ang kambas niya, igo ora siyang gisugo ni Master sa pagtudlo, pagsupag lugar sa pagbantay lugar kay si Luloy o Reverend iya kuno nang gisugo kuno niya ni Master, si Master nagsugo niya nga pabantayan niya si Luloy. Mumanay iyang gingon nga bantay biya si Luloy kay bantay biya, pero naibalong ka
nga mo'y gisugo sa pagbantay, pero ang gisugo inay mo bantay sa kanang kay siya mo'y gisugo noon sa man iya man noong husgahan, iya man noong giago-gao, iyang gipanamastamasan ang gisugo ni Master nga mo'y pabantayan niya. Tarong kana mga mahal na mo nga magsunan. Usa mo na'y bantayanan sa tao. Dunay mga nagtudlog kabakakan nga pagtudlo naba sa Biblia na mga manalagna nga bakak ang gitsulti o gipanudlo. Niya mo ni bantayan sa mga tao lakip na ang mga kanang mga magtutuo diha sa PBCN. Niya sa Rimas kapitulo 23 atong pagabasahon bersikulo kapitulo 23 bersikulo 30 ingon ini. Busa niya karon ako batok sa mga manalagna, nagaingon si Yuba nga nangawat sa ako mga pulong ang tagsagtagikan sa iyang isigataw. Busa dunay mga manalagna nga nangawat sa pulong nga mo kanang mga pangulo o ansyano o mga bakakon nga kana sila gitawag og mga manalagna nga mo kana sila naghatag og naglimbong ngadto sa Ehipto ang mga tao ilang gilimbungan niadtong panahona. Unang mga bakakon ng mga manlagna na tagna nangawat lugar sige nangawat sa akong mga pulong tagsatagikan sa iyang isakat. Doon bakakon nga mga nalagna nga nangawat sa pulong usa pa gyud hain ni nga ilang gikawat dinhi sa Ezekiel inyong pataliyugan sa Ezekiel 13 bersikulo 3 inyong pataliyugan mga mahal na mo nga magsunan. Matod ba din si mao kini ang giingon ni Ginoong Yuba, alaot ang mga buang-buang nga manalagna. Busa kadto di ang mga nangawat sa pulong sa Dios nga nangimo nga mga malagna nga nangawat siyang pulong kay ilang manggikawat alaot sila nga mga buang-buang nga manalagna nga nagasunod sa ilang kaugaling mga espiritu ug sila wala makaila ni sa bisan unsa wala kaila katong mga buang-buang nga mga manalagna nga gitawag katong alao to sila nga nagtagna sila mga buang-buang to silang mga manalagna sa size sila nakakita sa kabakakan o bakakon nga pagtagna-tagnaw niya na nagaingon siyuba nagaingon apan siyuba wala magpadala kanila ug sila nagpalaom sa mga tao nga ang pulong pagatumanon. Wala ba ikaw makita sa bakak nga pagnanawon o wala ba kamo makapamulong sa bakakon nga pagtagna-tagna nga tungod niini kamo nagaingon siya ba nagaingon bisan pa wala magsulti o muna ang resulta niya ng bakakon mga tao nga mga pangulo o mga manalagna mga bakakon sila bisan wala sila sugua inong gisugo sila way kalainan nining atong higala, atong kauban, kani nga matud pa niya, gingon niya nga matud pa gisugo ang iyang pangapulong matud pa gikaragyo daw ni Master. Mora gyud daw ang iyang gisugilon nga mga pulong nga sayop daw ang atong executive. Gani gapiya pang gisgutan ka ganina nga nagpaimen sa sayop na lugar ang pagpamen. Gani ikaw gani naiimong mga pagumangkon mo amen inunday nimong sayop di nimo paminon kadako pong kanang surambaw anang istorya ko nagpaamen do na may ni amen ni Reverend kay alang sa imong kasiron wala magpaamen si Reverend nga sama nakigsama siya sa Dios bisag ako lagi mo amen ako unya lugar sama na lugar ko sa Dios sayop ng prinsipyohan mo kay dili ka na maunay prinsipyo nga kung mo nagingon nga matud pa sa Biblia matud pa sa imong gingon ibalik lang namo nga ingingon ni Master inigabot sa panahon akong buhian sa 2000 buhian ako ang daotang espiritu ug musulod ninyo sa diyang musulod ninyo inlan namo tungod kay magyama-yama na mo pagsulti dili na mo katunong sa inyong gipangsulti mga lunglong binuang na ang inyong mga pagsulit kani di ay kanang imong pagsulti nga kanang imo ingon nga sayop na
nagpatuo nga Dios na kay nagpaamin, imo man ng konklusyon, imo man ng prinsipyo, ug wala nang prinsipyo ni Reverend nga nagpaamin siya tud kay iyan ang basihan o yan ang gilauman iyang kaugalingon nga sama na siya ni Master, sama na siya sa Dios. Pili ni amin kay ang pag-amin as a respect na sa tao nga imong gitanaw nga mo nay labaw pa na nimo, dili na sama lugar ug line up nimo, mo nay pagyukmo pagtaho na sama sa imong mga anak o mga apo, maamin na nimo wa na magpasabot kay miamin Dios na ka, imong prinsipyo Dios na, di ba? Dili na maong prinsipyo ha, kung naa lugar tas nagdala lugar ta sa kanang matuod nga pagtulunan sa Dios. Kung sa timana na to nga dunay mga bakakon nga mga manalag nga o ansyano o pangulo unya kung taas pang oras mulahaw sa bata na sa ang pangulo nga gisgutan mo biyan ng mga saserdote kay naaman nas pinadayag 1:5-6 sa Bibliang Katoliko o sa kanang King James Version nga pangulo, ansyano o saserdote o pare mauna diha ang resulta maabot tadiha nga kanang mga tawana mauna ang mga leader nga nagdala sa pagtulunan sa Dios. Pero timan-an nga dili tanan kung mo kay ansyano o saserdote o pare ka o ministro ka kay matud pa sa Isaiah 61:6 ang saserdote sa Dios o ministro na o manalag na naman na Isaiah 61:6 galing gamay-gamay na lang tag-oras ako lang nang isumari ang uban ha saserdote o ministro na sa Dios. Pero timan-an nato na ang gisgutan nato ang naghimog pasalaag mga limbungan sa kanang gilumbungan nila ang Ehipto niadtong panahon na kadtong mga leader o mga pangulo nga mao kadtong mga ansyano kay kadtong mga sa pisug atong gibasa mamantong mga prinsipe o niya ang prinsipe dili man na may prinsipe ug mo lay mga tao busa leader gyapon na pangulo gyapon na sa kasaysayan. Usa timan-an nato nga kana sila dunay mga bakakon nga sa ilang pagtudlo unya mga bakakon nga mga manalag na nagtagna-tagna usab sila kay kan lagi sulugoon kuno sa Dios pero timan na nato nga kana sila dili tanan insakto mga bakakon dunay bakakon nga gisgutan sa Biblia bakakon nga pagtagna-tagna bisan wala suguha sa Dios inyong gisugo me ingon niya na nga bantayanan pero nining panahon na karon kay matud pa na kung niadtong panahon na may gingon nga ang Dios ni padala o misig pasagol niya ang espiritu nga masalaypon sa tao. Pero nining panahon na panahon sa Espiritu Santo na ba pod? So bisa pa wala pa lugar ang panahon sa Espiritu, bisag wala dili pa ning atong panahon daan ang gisayt ang Biblia kay nao 5:26 Jeremias sa taliwala sa akong katawan igkita ang mga daotang mga tao basahon ko kay napay oras gamay dinyo nga magsulti kana silang mga binalitad o dunay pagsultig binalitad ngunit gingon ni Master nga ilhanan na ninyo kung naa na ninyong dot na musud ang dotang espiritu kay magsulti mo mga kanang mga sulti nga binalitad nga sulti di ba dili na mo katunong sa pagsulti mga binuang nga pagsulti na bantayan na nining panahon na karon busa si Master matud pa dinhi sa iyang gipakitang pahayag sumala sa kasaysayan aron dili ta malaang nga na dinhi sa kining basahon sa balaod sa misyon sa pahina 26 inyong pagbasahon o patalingugan mga kaigsunan nan mao ni pasidian ni Master sa numero 13 nga balaod gingon kinanglan ang pagtuo nga maligon dili magpatintal sa mga tinuan nga yawanon. Kung gusto kang makapasiguro nga dili ka malaang sa imong pagtuo og matintal sa tinuan nga yawanon ipunting lamang pagsiguro ang imong kaugalingon diha kang Master ug walay lain kay kun muli ka pa sa bisan kinsa nga mga pangaigsuon mo sa pagtuo may kay gayunan nga malingla ka o malipat sa pagtuo
Naada yun. Gikot ang sita si Jeremias 5:26. Busa batayan na ke. Nga dunay mga tao nga mulingla, mulipat bisan pa ang imong kauban magtuto busa wala ba na makita na to karon? Daghan na, dili lang ikaw ra. Hasta si Mikarayo sa PDM, si Dani Nakwa, si Pedroso, puros gipasangil. Nagisugo sila ni Master. Usay giingon, pagbantay mo. Ayaw paglingi pa bisan kinsa. Bisan pag imo igsoon sa pagtuo, kay makigiw nga malingla ka ug malipat ka sa pagtuo. Nga naman, tod kay mulaglag na sa mga tao, mulipat na sa mga tao bisan pa ang magtuto. Asa ang ilipat yan ng mga tao na nga magsulti sila mga binalitan. Usa na gani ka ni anak yo? Kaning gingon nimo, di akusahan nimo si Reverend nga matud pa nimo kanang kay niinta og mga politikanhon nga mga kalihukan nga matud pa nimo ang politika iya lugar sa kanang yawa. O ato ning ipapli ng imong gingon no? nga matud pa nga mo nang gingon nimo nga ato ipli ka diot. Mo man imong gi akusa lugar nga matud pa gingon nimo nga kana kon magunaw na kagani og kanang politika mo apil gani ka yawan on gyud na pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika ha kung magbuhat kag dautan kuna yawa gyud ang palulungan nimo di mo na yawa ang iyang politika unya imo na sang giustro kung maghimo kag dautan mo nang mayawa ka di ba ikaw ray himo-himo nag-usab-usab ang imong mga istorya sugilanon. Usa muna sila, muna diha nga nagpasidaan si Master nga kung sudlan nagkadili mao magyama-yama ka og sulte. Ang nagyama-yama sulte dili kami kun dili ikaw ra gyapon kay kugani. Wala ka gani og kanang politika mo apil gani ka yawan on gyud na pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika pero dili man ingon nga yawa na gyud ang politika ha iya mo na kung buhat kag dautan muna yawa gyud ang palulungan nimo nabati na to nga kinsay nagsulti gyama-yama yawa kunong politika pero iya ra pang gibakwi dili noon tanang politika iya sa yawa niya tarong ka anake. Muna, kung kinsa man ang gipabantayan ni Master nga pag-abot sa tuig 2000 magsulti og binuang kanang dili na makatunong pagsulti, magyama-iya magsulti, muna ilanan nga gisuddan sa espiritu nga dautan, muna gingon ibalik lang namo nimo nga ikaw rapod ang nahimong katumanan nini ug dili kami ni si Reverend Charlie Eugenio. Wala may anay kasayuran. Dili may apil ni ana sa imong gingon. Ikaw ray nahimong katumanan niya ng tanan sumala sa Biblia. Busa ako nang hinaot nga pinagi niini makahunaw ka Brother Aquilino Valencia nga unta maka dawat ka sa imong kasaypanan ug makag-reconcile ka labaw sa tanan ni Reverend kay andam gyapon si Reverend sa pagdawat nimo bisan tuod kun inani ang dagan sa sistema pero si Reverend andam kanunay nga makig-reconcile nimo kun mo adto man ka ug mangayo man kaniyag dispensa sa imong mga kasaypanan nga nimo. Sa tama lang ako din ako lang mingon nga sa ngalan na lang sa balaano ng magtutudo Divine Master Tomas Dini Senior ubos ingon man usab sa ngalan na lang pinagi na lang ining inyong igsoon si Brother Samuel Muntimer mingon lang kaninyo nga hantod sa sunod Domingo manag-uban gid kita sa mga oras o istasyon ug maayong hapon kanatong tanan.